Mayong adlaw no sab mga igsoon. Ano yun nasab kita sa atong inadlaw nga leksyon. Miyerkules, Oktubre 15 mga igsoon. Ang title sa ato ang leksyon karon nga adlaw mga igsoon naguluhan kini og pagka malimtanon. Okay, pinasahi po ni mga igsoon. Ang atong titulo sa atong leksyon karon mga igsoon, usahay dali ra kaayo nato malimtan ang mga butang nga gibuhat sa Ginoo alang kanato. Makalimot ta sa mga milagro, sa mga pag-ayo, sa mga panahon nga gipanalanginan ta niya. Apan ang Ginoo gusto nga dili nato malimtan ang iyang mga buhat tungod kay ang pahinumdom mao ang pundasyon sa tong pagtuo og kalig-on sa espirituhanong paglakaw. Karong Miyerkules mga igsoon atong hisgutan ang leksyon nga pagka malimtanon. Mga igsoon ang atong leksyon giunahan usab kini og usa ka pangutana no. Naa diri mga igsoon ang pangutana mo ni. Basaha ang Josue 4:20 hangtod sa 24. Diha sa kahayag sa musunod sa mga bersikulo, maghuhukom 3:7, maghuhukom 8:24, Salmo 78:11, Deuteronomio 8:2 hangtod sa 18, Salmo 45:17. Ngano nga importante man kaayo ang paghinumdom sa gamhanang mga buhat sa Ginoo. Ang tubag makita nato sa kasaysayan mismo. Sa dihang gikalimtan sa Israel ang ilang Dios, diha magsugod ang ilang pagkahulog. Ang paghinumdom dili lang usa ka emosyon, apat usa ka buhat sa pagtuo, usa ka pagpamatuod nga ang Dios nga nagluwas kanato mao ra gihapon ang nagatabang kanato karon mga igsoon. Sa pagpadayon sa tong leksyon, atong tan-awon ang kahulugan sa Josue 4:23 mga igsoon. Ang tubig sa suba sa Jordan gipamala sa inyong atubangan aron makita sa bag-ong kaliwatan ang gahom sa Dios. Samtang ang dagat nga mapula kaniadto gipamala sa atong atubangan aron makita sa mga nakasinati sa Eksodo sa iyang gahom. Duwa ka kaliwatan pero usara ang Dios nga nagpakita sa iyang gahom mga igsoon. Ang mga ginikanan nga nakasinati sa milagro sa dagat nga mapula mao'y nagsaysay sa ilang mga anak aron kini nga bag-ong kaliwatan makasabot nga tinuod gayod ang gahom og pag-atiman sa Dios mga igsoon. Apan unsaon nato karon sa kalibutan nga puno sa kalihukan og kabisi, dali ra gid kaayo malimtan ang Dios mga igsoon. O gali sunod-sunod ang linog no, Luzon, Visayas, Mindanao. Dito na to makita nga ang mga tao halosa manawag na gid og Ginoo mga igsoon. So nakahinumdom walang ang gusto sa Ginoo nay kalamidad og wala ato siyang hinumduman. Di gid nato kalimtan mga igsoon. Mao nga kinahanglan nato maghimo og mga higayon sa paghinumdom sa unsa nga pamaagi mga igsoon. Pinaagi sa pagampo, pagsimba, pagpasalamat og pag-record sa mga panalangin. Di ba ang atong kanta nag-ingon nga ipha ang mga panalangin? Oo. Ang paghinumdom makapadasig sa atong pagtuo og makapahinumdom kung kinsa ta asa tagikan og unsa ang katuyuan sa Ginoo sa atong kinabuhi mga igsoon. Ang atong leksyon naay ikaduhang pangutana no. Giingon diri sa pangutana sa atong leksyon sa ikaduhang pangutana na indre. Basaha ang 1 Corinto 11:24 og 25 og Juan 14:26. Ngano nga kinahanglan kita mahinumdom sa kanunay kung unsay gibuhat ni Kristo alang kanato. Unsa pa ang tinuod nga mahinungdanon kung wala kini.
Mga igsoon, kung kalimtan nato si Ginoong Hesukristo, mawala ang tibok basihan sa atong pagtuo. Ang krus mao gyud ang sentro sa atong pagkakristohanon. Mao nga gingon ni Ginoong Hesus, buhata kini sa paghinumdom kanako. Ang paghinumdom nagdala sa kalig-on ug ganasig aron dili nato malimtan nga ang atong kaluwasan gibayran sa mahal nga dugo ni Jesus Christ, mga igsoon. Sa pagpadayon sa tong leksyon, si Ellen G. White nagpasidaan kanato, mga igsoon. Kita walay bisan unsa nga kahadlukan sa umalabot, matud pa niya. Gawas kung kita mahikalimot sa paagi sa paggiyas sa Ginoo kanato ug sa iyang pagtudlo sa atong milabay nga kagahapon, mga igsoon. Life Sketches, page 196. Mga igsoon, kung malimtan nato ang mga buhat sa Dios, mawalang atong pagdasig og direksyon. Pero kung maghinumdum kita sa iyang pagkamaayo, bisan unsa pay umalabot nga kalisdanan, magpabilin ta nga lig-on og mapasalamaton, mga igsoon. Ang atong leksyon, tulo ni kapangutana, no? Nindot ni na katapusang pangutana. Nag-ingon diri, mga igsoon, sa katapusang pangutana sa atong leksyon. Bisan importante ang paghinumdom sa nangagi og sa unsa nga paagi ang Ginoo nagabuhat sa imong kinabuhi. Nganong ikaw kinahanglan sa matag adlaw adunay kasinatian uban kaniya og sa katinuoran sa iyang gugma og sa iyang presensya karon. Mga igsoon, ang tubag, kay ang Dios dili lang Dios sa nangagi. Siya Dios sa karon ug Dios sa umalabot. Ang matag-adlaw nga kasinatian uban sa Ginoo mao ang nagpabuhi sa atong pagtuo ug nagahatag sa atong kinabuhi ug unsa man hustong kahulugan niini, mga igsoon. Ang atong leksyon nining adlaw sa adlaw nga Miyerkules, mga igsoon, sa kinatibuk-an sa atong leksyon karon, makuha nato ang importante nga kamatuoran. Ang paghinumdum sa buhat sa Dios naglig-on sa atong pagtuo og ang pagkalimot nagdala sa pagkaluya. Kung gusto nato nga magpabilin nga matinumanon, kinahanglan nato nga buhion pirmi ang paghinumdom, pinaagi sa pagpasalamat ug pagkinabuhi uban sa Ginoo sa matag adlaw. Busa ang title nga pagkamalimtanon, nagapahinumdom nga ang pagkalimot usa ka espirituhanong peligro. Maghinumdom ta sa iyang pagluwas kanato ug magpuyo ta uban sa iyang gugma karon. Mga igsoon, sa pagtapos, magampo ta. Diyos nga labing gamhanan, dalaygon ikaw sa walay katapusan. Ginoo, salamat sa imong pagkamaayo og sa mga milagro nga imong gibuhat sa among kinabuhi. Tabangi kami, o Dios, kami nga dili kalimtan ang imong mga buhat ug matag adlaw among mabati ang imong presensya ug ang imong dakong gugma. Kining tanan among ginasali, ginatugyan, ginapasalamatan in the name of Jesus Christ, our personal Savior. Amen. Mga igsoon, salamat daw sab sa iyong pagpaminaw, pagtan-aw diri sa atong inadlaw nga leksyon. God bless us all.